Pero kung makabira na sila, ibutang ta lang, makabira sila, matag karon ug unya, dana may mga threats gyud, mga higala. Ang pangutana, unsa may madangatan, unsa may direksyon sa Blue Ribbon Committee hearing may labot sa flood control? Straight to the point. Mo nay prangka-prangkang pag-istorya ha, og kitang mga Subuanon ha, labi na kita may naigo sa bagyong Tino nga daghang patay dinhi, okay ba lang nato? Okay ra ba lang nato nga way mahimong investigasyon labot sa flood control scandal? Article 3, Section 4 of the 1987 Constitution provides, "No law shall be passed abridging the freedom of speech, of expression, or of the press, or the right of the people peaceably to assemble and petition the government for redress of grievances." Mao kini ang haligi ug sukaranan nga gibasihan ni ining tulumanon. Straight to the point. Tulumanon sa patas ug labas nga mga balita, interviews, investigative reports, undanon nga mga diskusyon ug di prinsipyo mga komentaryo. Straight to the point. Straight to the point. Samtang Senado mobalik na sa ilang in-person nga trabaho human sila nag-work from home arrangement sulod sa duha ka adlaw sa niaging semana tungod sa giingong security threats. Straight to the point. Security threats or nahadlok sila, mga higala, na balaka sila nga madayon ang Blue Ribbon Committee hearing sa Cayetano Block. Kaya nga ato manggod, mga kaigsunan ba, ang pinakadako nga anomalya nga kinawatay sa Pilipinas kini yung flood control scandal. Mo ni pinakadako. Nya unsa may mahitabo ani, mga kaigalaan? Ang kang Cayetano Block, mahigala, ang target sa investigation kinsa ti mga sad-an. Pero ang tanawa, kini prangka-prangka lang pag-istorya, real talk lang. Ha? Ang kang Gatchalian Block, mahigala, ang gitarget ang mga Marines. Ang 18 Marines, mahigala. So, I hope, mga kaigalaan, kung unsa man gani mahitabo ining Senado nga matod pa naningkamot pa sa makabira sa laglain. Kay sa pagkakaroon, mga sukid tigpaminaw, ang Cayetano Block sa pagkakaroon o Gatchalian Block, parehas sila dunay mga legal claims labot sa legitimacy sa leadership diha, mahigala, sa Senado. Pero as of now, mas bugat ang claim, mas bugat ang legal standing, ang legal nga mga backup ni Senate President Alan Peter Cayetano ikumparar nimo kang Senate President pro tempore Win Gatchalian. Straight to the point. Mao bitaw ng pro tempore ra gyud siya, mga higala. Mas bugat na as Cayetano. Pero kung makabira na sila, ibutang ta lang, makabira sila, matag karon ug unya, dana may mga threats gyud, mga higala. Ang pangutana, unsa may madangatan, unsa may direksyon sa Blue Ribbon Committee hearing may labot sa flood control? Straight to the point. Mo nay prangka-prangkang pag-istorya ha, og kitang mga Subuanon ha, labi na kita may naigo sa bagyong Tino nga daghang patay dinhi, okay ba lang nato? Okay ra ba lang nato nga way mahimong investigasyon labot sa flood control scandal? Straight to the point. Ha, mo ni dakong pangutana. Kini may tagantag pagtagad sab karon nga buntaga sa atong pagban-uban nining atong tulumanon ug inyong tulumanon. Straight to the point. Samtang sa abroad, US President Donald Trump nibutyag nga duna kini kasabutan tali sa Iran subay nini mo kasabutan tangtango na sa Amerika ang naval blockade sa maong nasod. Straight to the Apan point. ang Iran wa pa mo kumpirmar sa giingong kasabutan sa Amerika. Ang key mediator nga Pakistan nitugan nga ang official signing ceremony himuon sa Switzerland karong adlawng Biyernes. Straight to the Kini point. Guban pang may eskwentahan ninyo mabati. Exclusive over DYHP RMN Cebu 612 sa dial sa inyong mga radyo sa 93.9 IFM. Publiko. DYHP RMN Cebu, the official overall number one. Number one. Straight to the point. Okay, mga kaigalaan, arita balik ta sa mga hisgutanan, balik ta sa mga issues, mga suking tigpaminaw. Ang grupo ni Win Gatchalian sa Senado, mao naman, mahigalay, namirma sa mga orders para sa impeachment. In fact, doon na impeachment, mahigala, nga pre-trial karong June 18 inday kin. June 18 unya dili na siya ipakita sa publiko. Dili ipakita sa publiko. So sila na may nagbuot ana, mahigala, ang grupo ni Win Gatchalian. Ang ato manggod, mga kagilan, nga ang transparency. Mo atong gusto, mahigala, unta, no? Pero karon ang ilang grupo miingon wala lang sila lang dito mo'y magpahigayon sa pre-trial. I hope ha nga sa full-blown trial makuan gyud ta. Makakita gyud ang publiko para maklaro to ba. Total. Kung sad-an si Sara Duterte, sa mahibaw-an sa mga taong sad-an gyud ni. Pero kung way sa, makahibaw po mga tao nga way sa. Eh karon una-unahon na karon daan may ingon nga dili na to i pakita sa publiko. Wa na from the very start magsugod na kaduda ang mga tao day. No, mas may ganang natay transparency lang yun. Unya karon, mga sukit tigpaminaw, dunay sibaw ron ang mga huhungihong nga naningkamot gyud og bira ang grupo ni Win Gatchalian og usa ka senador. Bisan unsaon nga pamaagi nga mabira nila, sa ako nang gingon, ako ning gisuwat sa kong kolumn at tumilabay nga Biyernes sa pamantalaang The Freeman. Kato, kini prangka gini nga pagkaistorya. Sa pagkakaron nga wa pay 13 ka mga senador sila si Win Gatchalian, sa pagkakaron ang dunay bugat, mga higala. Kung timbangan pa ni kinsa may mas pabor, mga kaigalaan, sa balaod ron, si Cayetano ba mo i-leader gyud sa Senado or si Win Gatchalian? Ang tubag, si Cayetano gyud. Sa pagkakaron, mabitana nga si Win Gatchalian ilagay nang giangkon nga Senate President pro tempore ra gyud. Unsa man ang pro tempore? Mura ba sa Vice President ba? President, Vice President. Pero kanang Senate magod, ang ilang second in command ginganlan nag Senate President pro tempore. Kutob la diha. So ang dunay dako, mga higala, og katungod base sa balaod kada si Alan Peter Cayetano. But sa bisan unsang pamaagi, ila ba kang hulgaon, ila ba kang hatagag malita or unsay pamaagi nila, ayuhon ba na pagda or guyuro nila sa gultion or unsa ba, nya mada ang usa, ug kinsa ilang mada, mga kaigalaan, murag ilang huhungihong day, murag Joel Villanueva mo ilang yung birahon. Nya matrisi na sila, niya ang panahon na moingon sa ko. Kini way kon ha, klaro-klaro na gyud ni kay para maklaro na to ang balaod ba. Moingon sa ko, naa na nila ang liderato sa Senado. Kung moabot ng panahon na. Kung moral or immoral ba ang ilang pagguyod, that's another story. Ang mga tao nga nagtan-aw, may gala, ang mga tao nga naminaw na turon, kamoy hukom. Og nasakto pa ba na o di na. But once makakuha sila og usa, 30 na sila, mao na nay mata sa legal. Kaya ito mo na ni may gala, tan-aw to ang legal discussion ba. O mo tag punto legal, si Win Gatchalian na ni anang panahon na maoy legitimate Senate President. But as of now, mahigala, dili pa gyud si Win Gatchalian. Kanang ila, mahigala, why mag-arang nila kay mo lagi nagiingon sila may gamhanan, back up by Malacanang, ang lower house, may gala, sila may giila. Pero mo lagi nagiingon, di mo na conclusion, may gala, kay mo may giila kung nagkonsabo na tanan niya kanuhay nga mo ilhon lahi ng balaod yun, mga sukit ti paminaw. So kini mo giingon nya unsa man dili ka mahimong rubber stamp Senate na sa Malacanang kumahon mo na yung Peter Cayetano kanang ilang grupo Malacanang Senate. Pero kining kang Cayetano mo ni People Senate. Kay mo man back up sa Constitution. Bugat man gini kang Alan Peter because under the Constitution, under Article 6, Section 16, Paragraph 1, Senate Rule 2, Section 2. Klaro man gina nga of all its members. Mo na nga sila si Alan Peter Cayetano ni subay gyud sila balaod. In fact, wala, mga higala, mo declare sila nga dunay vacancy sa Senate until such time nga siguro nila makakuha sa 13 ka boto. Mo nang haguan gyud ng bato, mahigalag, anha nagkapandol-pandol sa bato, mahigala, aron lang makuha ang 13. Inana ka kuan ha ang counting matag ulo anang usa ka senador. Nya sa ilang kabahin, naningkamot sila birang ma-13, wa man gyud makabilag 13. 12 lang gyud. An ingon sila nga mao na ni 12, mao na ni. So nausab na, mahigala, giusab na. Mo na nga worth discussing gyud ang Avelino case. Gumikan, mahigala, kay kadelikado dag mausab-usab ning formula ining kalakiha inday kin. Delikado kay ang denominator ba? 24 ang denominator. Nga of all its members, 24 man ka members ang Senate. Ilan ang giusab nga 22 na ang denominator kay ang usa, mahigalas, bato nagtago-tago man niya, Jinggoy na preso man. Og kana nga klase sa arguments mo imong tubayan, kadelikado no, mawagtang ang spirit of the Constitution, paghimo sa Constitution nga kinahanglan siyang maka-withstand siya from a dictator president. Kay naaman tay kaagi panahon ni Marcos, di man ka panahon ni Marcos, one man show to, mahigala. Siya ray maghimo tanan, siya may presidente, executive department, siya may hawd, sa legislative department, iya tanan. Mao na nga adtong panahon na dissolve ang Congress. Asa man ka mangita ana? So siya ray magmugna ato mga presidential decrees mao man na. Panahon Marcos. So aron nga masiguro nga di na ta mausab pa o ka-experience mahigala ni adtong diktador, gibutangan gyud ang 1987 Constitution. Bag-o ni nga Constitution, lahi ni nato 1935 Constitution. Ang 1987 Constitution during Cory ginat no na nga gitawag mahilag Freedom Constitution. Nganong Freedom Constitution man? Kay gikan man ta sa way kagawasan panahon sa Marcos Senior. So pag abot mga higalang Cory, dunay pag-usab sa 1986 man tong EDSA. Pag 1987, namugna kining 1987 Constitution nga until now mo'y atong gigamit. Gituyo na pagbutang sa legislative department nga masiguro nga dili basta-basta mahigala nga mahimong mudikta na sad ang presidente. Kinahanglan nga makabarog ang Senate nga dili sa rubber stamp. Straight to the point. Mao nang giklaro na "of all its members." Kay kung imong paundayunan kanang mingon, "Ako mapriso na, wa nay labot sa ihap day," ug iyang ipapriso tanan. Kay gamahanan ba yung presidente? Ha? Kung iya mahigala ka, "Dili mo sunod ako, ipapriso niya," tos buying Remulla dito sa ombudsman. With due respect sa ombudsman ha, ako dako kay kog pagtahod na ng ombudsman mahigala. Kanang ilang mga tao diha ang naglihok sa ombudsman. Pero karon gidumala mo ko ni Buying. Si Buying Remulla, kay ba itang politiko ba gyud? Kay ba mos patterns pagkakaron? Tanaw ko ng pattern. Og ari ka mahigala sa grupong Win Gatchalian, way kaso. Una si Escudero mahigala, tuwa na. Ah? Way kaso. Og tuwa ka spikas, kaso ka. Kay ba itas pattern, dili ba bugo ang mga tao, nakasabot ba ya? So kung ang presidente mahigala, abusive siya, daw nasama na, nabalik ang dictatorship. Og dili nimo iphon ang 24 ka senators. Mao nang gituyo na niya mahigala "of all its members." Doon na pa ilaing mga provision sina nga ang gibutang "of all its members." Even gani pag remove mga higalag senador dayken kana mag-expel kag senador, dunay mga expulsion nga ipahigayon. Dili pwede nga inyong palagputon ang usa ka senador nga inyong kauban. Disciplinary action kundi two-third of all its members. Kay laliman ka mahigalag imong inon nga kinsay present mao ray imong ipon, two-thirds sa present. Ug imong ipampriso na tanan nya ikaw may gamhanan ka, presidente ka. Madiktahan nimo ng tanan dinha mahigalang ombudsman day DOJ. Di unsa may mahitabo sa Senado? Way kusog ang Senate mahigala, di sa kabarog og iyang kaugalingon. Nahimong way nada ang 1987 Constitution. I hope ha, di, tama, maklaro-klaro lang ning ato mga kaigalaan ba. Ha? Nisod tag intellectual discussion lang, tinarong ba lang ang discussion ba? Mao tuyo sa Constitution nga aron nga maka stand ang Senate independently from the executive department. Mao na'y katuyuan. So, kay lisod man kayo, mao na nga akong ingon, kining Avelino doctrine mahigala, delikado ning mo ilang gamiton. Karon gigamit-gamit pa lang ni sa quorum og ingon man sa pag-elect og officers. Kadugay na gamito ni sa impeachment ni Sara nga mugamay na ipampriso ng uban. So ang two-thirds mugamay na, di na 16 ang two-thirds. Bantayanan ang pattern ini. Bantayanan ang pattern. Ha? Mo ni klaro-klaro ang pagkaistorya. Na kini mahigalang gibasihan ang Avelino case, mo ni gibasihan ni Win Gatchalian sa ako nagingon dili siya makalupig sa basis ni Alan Peter Cayetano og imong itandi na og sa baraha pa ni ba, sa piyat-piyat pa ni day or bisag sa chikitsa or pagdigahay bitaw na pagdigahay na karon, tutyo kanang basis mahigala ni Win Gatchalian, tutyo sa pagkakaron ha. But once makabila na sa usa, ako sa miingon ko nga kana dili na natutyo in the eyes of law, in the eyes of the legalidad, mga sukit tigpaminaw. Kay kining Avelino case magod, ako nang gisuwat sa kong column sa pamantalaang The Freeman niadtong Biyernes. Kanang Avelino case, ang Supreme Court miingon lack of jurisdiction sila. Wa maglabot ang Supreme Court tungod kay giconsider sa Supreme Court nga usa kana ka political question, considering nga co-equal branch of government mahigala ang legislative department. So mingon Supreme Court, wa mi jurisdiction ana. Pero mihatag og opinion ang Supreme Court obiter dictum nga pananglitan. Klaro man na, di man na mahigala. Ako na gisuwat sa akong column ka atong Biyernes. Ang decision Supreme Court mahigala giingon, no, suppose, diya sa Atong basahon ang iyang giingon, mahigala. Nay paragraph dito. "Supposing that the court has jurisdiction, there is unanimity in the view that the session under Senator Arans," actually kini gud akong i-discuss ang facts ani, mahigala. Pagsugod gud ini, mga kaigalaan, kining Avelino case, lahi kay ni sa nahitabo atong nila ni Win Gatchalian. Mao na akong giingon, sa Peter Cayetano ilang yung gipaabot sa bato nga moabot, usa sila, mahigala, nag-elect kay ang quorum manggod, mahigala, hisgutanan nimo og routine business lang, ordinary business sa Senate, lahi ang quorum nga hisgutanan kung eleksyon. Naman na, mahigala, sa Senate rules under Article 15, Section 44 sa Senate rules in relation sa Article 2, Section 2 sa Senate rules nga of all its members yung gibutang, mga sukit di paminaw. Straight to the point. Ang nahitabo magod ato, mahigalang 1949, karaan maning kasuha. Ang nag-govern adto, mahigala, mo atong 1935 Constitution. Niadtong panahon na, mga kaigalaan, absent si Senador Tomas Confesor kay didto sa Amerika. Unya si Senator Vicente Sotto, ingon sa ba ning Tito Sotto dai, Vicente Sotto, iyang lolo ni, na confine sa hospital. So sa 24 senators, ang available, mahigala, 22 senators ra. Kaya ang usa, si Senador Confesor, didto sa Amerika, si Senador Sotto, ambot sa bakahinungdan na hospital man, so didto siya sa hospital. So 22 na ka senador ang didto nito nga. Kini man gud si Senador Lorenzo Tañada. Pamilya niyo mga ngano, kuan mo gani ako nagbasa man ako sa libro ani, mga higala, bat kanang Senator Tañada, Senator Cuenco, kanang mga ngana sa una day ba. Kana Senator Tañada usa na sa mga maayo sad mo tagik og mga privilege speeches sa Senate. Niya na, mga higalang sesyon nila, kung atong subayon gyud og atong i tagsa-tagsa gyud, mga higala. Niya nang February 18, 1949, February 18 pa to. Ni pasidaan na si Lorenzo Tañada nga mo deliver siya og privilege speech sa sunod nga sesyon. Ang ilang sunod nga sesyon kay February 21 man, 1949. So iyan ang gipaunahan dai, mura nag plugging na siya daan. Nagbutang sa teaser daan nga atang niya sa sunod sesyon kay doon na ko'y akong ipabuto. Mohimo kog privilege speech nya, mo himo kog mga charges batok sa atong Senate President. Mao to, mahigala, nga nakatang sila nga nagsunod sesyon atangan tani kay doon na, mga higalay, privilege speech si Senator Lorenzo Tañada. So pag abot anang adlaw na, mahigala, nga February 21, 1949 nga mauna gyud ang ilang sesyon. Alas 10 mas buntag, ang 22 ka senador diha na daan sa session hall sa Senate. Wala si Senator Confesor didto sa Amerika, wa pod si Senator Vicente Sotto kay na hospital. So ang 22 ka mga senador diha na daan sa session hall alas 10 pa lang sa buntag. Nya si Senator Jose Avelino nga mao ilang president, Senate President at the time, naghibaw man nga siya may tirahon. So mao to nga diha sa siyang opisina ng alas 10 pa lang sa buntag, nalangan-langan ang ilang session hantod alas 11:30 mo'y pag-adto na ni Senador Jose Avelino sa hawanan sa Senado. Pag adto niya, iya sang gibasa daan ang resolution nga gi-file ni Senator Tañada didto sa ilang sekretary. Pagbasa niya, mao ni mo na iyang gipatawag ang iyang mga kauban ng mga senador, murag nagsabot pa kato sila. Ug unya sugod ang sesyon, mga hapit na alas 12 sa udto nagkasugod ang sesyon. Pagsugod sa sesyon karon, niingon, mahigala, ang kauban ni Tañada, ang kauban ni Jose Avelino, katong Senate President nga kini ni ang lahi mang ilang pamaagi, ilang man, mahigala, kay na faction man sa today ang kang Senate President Avelino o kang Cuenco. So duha to ka faction. Ang side ni Cuenco, kay naghinam-hinam na sila nga ilan nang ipadangat ang speech ni Tañada. Mi-move na dayon nga i-dispense ang reading, i-dispense ang roll call. Malangan ta ng roll call, roll call, ditso na ta. Wa mo sugot, ni-object siya, ni-object, mahigala, ang grupo ni Avelino. Nga ibabasa, mag roll call kita. Nya gis second motion na yon. So na roll call yun. Pag humag roll call, kay gusto na nagbaga naman gito si Tañada nga gusto na mo deliver siyang speech. Mi motion na pod. Ang ilang kampo ni Cuenco nga di na ipabasa ang minutes, wala nga na tanang basa-basa batas minutes. Sus, object man sila. Gubot actually na nakaguliyang tong panahon na day. Nga nagsininggitay ito dito sa sud, mahigala, sa Senado. Kanang sininggitay lang Kiko Pangilinan o ni Ruben Padilla ron. Mao din nahitabo po sa una. Pero kadtong ila tungod to sa nagkainitay dito sa Senate, ang kining ilang Kiko Pangilinan o kining kang Ruben Padilla, murag sagol personalan man ni kay tungod sa ilang kaagi ni Sharon. Sagol showbiz ni kay. So adtong panahon na, mahigala, gibang ang gavel ni Avelino og ni walk out sila. Ang ni walk out actually di man sa record, oh. Sa Avelino case. Actually ni walk out hindi kin dili sila tanan ang katong sakop ni Avelino pag primero. Now, naklaro man eh. Kay na may mga questions, hypothetical man ang question, Supreme Court God. So ni walk out sila sa Avelino og uban na niya makauban kinsa may nanguyog. Walo raman silang ni walk out. So kung dunay 22 ka mga senators, quorum pagyapon ang nabilin kay 14 pa man day. Kay dunay 12 ka buok nga sakop si ang faction nila ni Cuenco plus ang duha kay si Senate Pro Tempore Arans, wa man mo uban pagsugod. Pag walk out. So mo nang giingon, no? Pag walk out nila, may gala diya. Di man sa record, may kagilaan sa Senado para maklaro ganito ba? Ha? Suddenly, the petitioner banged the gavel and, abandoning the chair, hurriedly walked out of the session hall, followed by Senator David. So kinsa ni follow pag walk out? Si Senator David, Senator Tirona, Senator Francisco, Senator Torres, Senator Magalona, and Senator Clarin. So, plus ni Avelino, walo sila ni walk out. So kinsa may pila may nahabilin? 12 ang mga sakop ni Cuenco plus ang duha, 14 pa sila nga tuwa dito. So kanang 14 ug imong ipon ang denominator 24, quorum gyapon. So muna nga ang Supreme Court, may ingon sa Supreme Court, di mi maglabot ana kay kini ni ang kuan magud na co-equal branch of government, a political question. Pero ang decision Supreme Court niingon, no? Obiter dictum ang gihimo Supreme Court. Wa siya mo labot ni obiter dictum siya. Supposing that the court has jurisdiction. Kay lack of jurisdiction man, supposing kung pananglitan dunay jurisdiction ang korte. There is unanimity in the view that the session under Senator Arans was a continuation of the morning session and that a minority, tama, continuity to sa morning session kay hapit na alas 12 nakasugod ang session. So pananglitan kung dunay jurisdiction ang Supreme Court, unsaon man eh, unanimous sila nga continuation to. So dunay quorum, eh continuation man. Pero ikaduhang pangutana, mga kaigalaan, pananglitan, oh, giingon na daw, if the lamp session was not a continuation of the morning session, kung pananglitan dili sa continuation sa morning session, kay permirong opinion Supreme Court, kadto usa ka continuation, nakasugod naman pagbuntag pa, before 12 o'clock, nakasugod naman. So, continuation na to, dunay quorum. Ikaduha, mahigala, ingon Supreme Court, if the rump session was not a continuation in the morning session, was it validly constituted? Ang tubag, matod pa din, mahigala, dalaw, kung dili siya continuation, ibutan talang dili continuation, validly constituted ba? In other words, was there the majority required by the Constitution for the transaction of the business of the Senate? Justice Paras, Feria, Pablo, and Bingson say there was. Firstly, because the minutes say so. Secondly, because at the beginning of such session, there were at least 14 senators. Kaya ning gawas sa record, mahigala dili ang ni walk out walo, including ni Cuenco. So duna pay 14 nabilin. Unya ilang gi sa fact sa case, mahigala, ilang giingnan si Senate President Pro Tempore Arans nga nawa naman ang Senate President, ikaw as Senate President Pro Tempore, ikaw ay puli. Gipapuli si Arans. Di man rin mahigala sa record nga diin kini na, oh, Senator Cabili stood up and asked that it be made of record that it was so made, that the deliberate abandonment of the chair by the petitioner made it incumbent upon Senate President Pro Tempore Arans and the remaining members of the Senate to continue the session in order not to paralyze the functions of the Senate. So ang iyang Senate President pro tempore nagpabilin man. So 14 gyapon sila. So dunay mga opinion ang mga justices nga kadto continuation sa morning nga session ikaduha. Kung dili to continuation, quorum gyapon kay 14 pa may nabilin. Pero duna pa gilain nilang obiter dictum nga kung panalitan ang napo mihawa na 12 na ginahabilin, unsa may mahitabo? Ingon Supreme Court, ang kwintada nato ana, wa man si Senator Tomas Confesor kay tuwa man sa Amerika, beyond sa coercive power sa Senate. Busa ang ilang denominator nga gigamit ay 23 ra day. Nga naman, kay ang senador mahigala tuwa man sa US, dili man siya within the jurisdiction of the Philippines. But si Senator Sotto nga naa sa hospital, bisag wa dili present pero naa sa hospital, apil sa kwenta. So ang ilang denominator nga gigamit is 23. So karon pila may majority is 23. Ilang gi-elect si Cuenco? 12. Ang majority day. Ingon Supreme Court, 12. Muna say nabutang nga exception, mga sukit tigpaminaw. So muna ang ining kaso ni Avelino, dakog role si Senator Bato de la Rosa. Muna ang kadtong mga DDS, ila mahipala nila dako slag pasalamat ni Bato. Kay si Bato man mo inakahinungdan nga nailog ang leadership sa Senate kung dinaganay pag May 11. Ikaduha, si Bato pod nga wa pa madakpi, mao pod ni hinungdan nga ang kwintada ron is 24 gihapon. Kay dadakpan pa ni si Bato niya gipadani sa dahig. Mahimo mang mingon wa naman sa jurisdiction sa kuan Pilipinas. So ang ato niron nga denominator 23 na lang. Pero ang didto sa ospital si Sotto appears denominator. Muna karon bisan pa mga higala og naa sa prisuan kanas Jinggoy. Apil na sa denominator nahitabo na mga higala atong Jalosjos case. Si Congressman Jalosjos ba day? Napriso man to kay doon naman to'y kaso. But pag ihap mahigala sa as denominator sa lower house, apil to sa Jalosjos. So kini karon bisag si Jinggoy tuas prisuhan, apil siya. Mo na nga pag session, apil nga gitawag angan ni Jinggoy Estrada og ni Bato. Bantay mo, bantayan ninyo tong session ako tong gi-play na diri. Pag roll call, apil na nga naman wa man sila ma-remove pa isip senators. Wa man sila matangtang isip senador, apil pa sa ihap. Bisan si Lacson, pag sibat ni Lacson, apil pa sa ihap day. So ato ning gidiscuss, mga kagalaan, kay basig ipapreso tanan nila ng mga dili mo uyon niya mag-ihap na taan nga to sa impeachment ni Sara ang two-third ni gamay. Wa gamay. Kay may nga man, wa naman ang uban kay moingon bay kag two-third og 24 atong ipon, ang two-third sa 24 is 16, kinahanglan sa 16 senators adto magkamo ihap gyud sa of all its members. Pero kung ilang sundon mahigalang himo sa ilang kaugalingong formula nga kana lagi yung president mo inaa timan inga ug panalitan og ilang ipon ng 22 na lang ipapreso ng uban og 22 senators, og pila may two-third? Mga 40 na lang kapin. O moingon ka mahigalag 20 senators, pila two-third? De 13 kapin. O moingon kag 18 senators, ipapriso ng dili mo kuan kanang gahig mga o ipapriso. So 18 na lang tatong ipon ka senators, pila may two-third? De 12. Ah, konbikto Sara. Mo na bantayanan mahigala nga kining kason Abilino. Ang giihap ini, mga kaigalaan, at that time, because at that time, mga higala, 1935 Constitution wa man ingna dito nga of all its members. Muni kalainan ron sa 1987 kay gi-specify man. So ang Supreme Court at that time ingon siya, okay, kay di talang to kwintahon si Tomas Confesor kay wa naman sa Pilipinas, tuwa man sa Amerika. At that time doon na may giadto sa Amerika. So wa siya maapil sa kwintada. Pero ang kalainan karon nga konstitusyon kay gikuan gyud, gi-specify gyud. Tan-aw nimo section 6 sa Constitution 1935, 35, wa gyud giingon nga of all its members. Pero tan-aw nimo ang Constitution karon, ang bag-o, giingon gyud of all its members. Ngano man dunay gibangil diha may gala. Gituyo na aron nga ang Senado maka-withstand siya, mga kaigalaan, o di na mausab pa ang atong eksperyensya sa usa ka diktador nga presidente. Lahat ng tanong, matalinong talakayan, diretsahan. Attorney Rufil Banyok sa Straight to the Point. Publiko. DYHP RMN Cebu, the official overall number one. Number one. Straight to the Ya, point. Karon taon may gala atong isgutan sa mga kagalaan si Senator Joel Villanueva karong taon-taon kay mura man mga kagalaan og siya sige bira gyud ron. Kay aron nga makadagit gyud og usa ka senador ang Gatchalian Bloc, kay sako nang giingon may gala kanang Gatchalian Bloc og Cayetano Bloc. Og tan-awon nimo ang legalidad karon, sako nang giingon Cayetano man gyud. Bisan sa akong panayog bali-bali na, bisan sa akong pagpugos mo apply itong Avelino case, hagipot kayo gyud, alkanse gyud sila sa legal back-up mga higala ning hitabua. Ipugos na gyud ang Avelino. Pero kung makakuha sila og usa, makatrisi na sila na kanang puntuhada. Maingon na to nga sila na maoy sa mata sa legalidad sila na. Although wa ta kasabot kung giunsa mga higala pag maniobra nga mobali si Joel Villanueva, mo na hindi ito masabtan. Pero sa matas balaod sila na maoy legal. Sa pagkakaroon ka na sa Win Gatchalian, dili pa na maka kung ano gamay ang iya mahigalag itandi ni mo sa Cayetano, layo kayo. Pero inana man gina, no? Inana man sila may gamhanan mga sugitig paminaw. Atong hatagag pagtagad ni karong nga total. Article 3, Section 4 of the 1987 Constitution provides, "No law shall be passed abridging the freedom of speech, of expression, or of the press, or the right of the people peaceably to assemble and petition the government for redress of grievances." Mao kini ang haligi ug sukaranan nga gibasihan ni ining tulumanon. Straight to the point. Tulumanon sa patas ug labas nga mga balita, interviews, investigative reports, undanon nga mga diskusyon ug di prinsipyo mga komentaryo. Straight to the point. Straight to the point.